Now karon kinsa man ang una nga nintuman ani sugua? Atong patubagon ang Biblia og kinsa ka ni unang tuman ni tao ba o ang Ginoo? Basaha din ha Brad sa Genesis Kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa 3. Kapitulo 1, 3. Kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa 3. Okay, nagingon dire. Kapitulo 2, bersikulo 1 hangtod sa 3. Oh. Okay. Ako basahon nga nagingon na human pagbuhat ang langit ug ang yuta ug ang tanang butang nga anaa niini. Sa ikapitong adlaw nahuman sa Dios ang tanan niyang gibuhat ug mipahulay siya gikan sa tanan niyang gibuhat. Gipanalanginan sa Dios ang ikapitong adlaw ug gibalaan niya kini. Kay sa bawong adlaw natapos naman siya sa iyang pagbuhat ug mipahulay siya gikan sa tanan niyang gibuhat. Okay, so atong masabot tinaanaw nga ang Ginoo mao'y nagsugo nga pahinumduman pero ang una nintuman ang Ginoo mo'y una nintuman sa iyang sugo. Oh. Mao nga nakaingon. Mao nakaingon ta nga importante kay ning adlaw papulay unsa gibuhat sa Ginoo dira? Gitulo, gipanalanginan, gipapahulayan ug gibalaan, no? Sa tanang adlaw mao gyud nay pinasahi, mao nay pinakabalaan tungod kay mao nay gipanalanginan sa Ginoo nga adlaw. Ang uban gipanalanginan man sa Ginoo pero mas kuan gyud na ba kay iya yung specific nga special gyud na siyang adlaw nga ipasunod sa ato tanan. Now karon kay ning tuman man ang Ginoo kita kaha